to our unboxing video. Ayan, thank you so much kay Mami Ruby. Please like and subscribe her YouTube channel, Ruby Tagyam. And this is Indiana Balikbayan box from Ruby Toblerone. ha? Say Ruby Toblerone. From Toblinson. Ruby say to Ruby Toblerone. From Ruby Toblerone daw. Agoy. Unsa from Ruby Toblinson. Ruby Toblerone? Ana. So, okay mga bay, mag-unboxing tayo ngayon ng package from Ruby Tagyam. And first time, Ruby from Ruby Tomlinson. Ruby Tagyam, her YouTube channel. From Illinois. From Illinois. USA. Ay, Illinois. Masa ang Illinois? Dara. From Illinois. Kisa ni mutot. USA lagi. Kisa man ron. Si Kuya. Okay, mag-open na ta. Okay, go kuya. Dari. Okay. Sige, open. Excited sila. Thank you so much, Mami Ruby. Ayan, sabi ng may-ari, unboxing ko daw kasi nalimutan daw niya kung ano nilagay niya. Ambiya. Kabaho sa utok. Wala si Papa na mo ay tulog na. Ah. Nakapilit kasi. Yes. Uy, cortina. And this is hinaya kay Andro. Ay, habol ang una natin nakita. Matulog muna tayo. Oh, ma, kuwit. Uy. Ito sa ipakita. Abli, mandayo. Yes. Hala na. Unsa man ni? Unsa man ni Mami Ruby? Unsa man ni siya kanang malong? Ay, habol. Uy, dagan na notebook eh. Wow. Ma, wig ko, wig. Mm. Wig mo. Wait, sa naman yung mga ngalan. Wig, lagi. Naman yung mga ngalan. Wig, bitaw mo. Ako tapos wig. Ay, pag-ring-ring. Ato ipakita. Wait, sa bibi. Ato sa unahan sa ibabaw. Ayan ang una nating ginuha. Sige, hawiri. This is candy corn. Thank you so much, Mami Ruby. Ayan. This is drawing. Sneakers. Isa pa. Sino yan? Lipstick. Wow, lipstick. Revlon. Thank you so much, Mami Ruby. Nanatay pang red my lips. Okay, ay. Ibalik. Ay, makuan. Ang sneakers. Asa ko sa ka-sneakers lang? Huwag rap-rap. Suko. Nani ko yan. Usa diari ang mga food. Diara ko ya sila misa. Di ato sa pakita. Sneakers. Sa duha tulo.
Napa, oh. And this one, Hershey's. Dako kayong Hershey's. Bugam, mani. Ito kuya butang. Kuan mani ka ng mani. Ah, Parat na na. Oh, isa man siya, large Napa, oh. beans. M&M's. Uy, nayo. And M&M's. Ah, Yeah. Yeah, oh. Yes. Anyway. kuwasa akong stand. Lapis day. Wow, nice. Lapis day. Thank you so much, Mami Ruby. Haladay, pang girl ni Day. Pang girl siya, Day. Naskire, ipod sa kwarto. Thank you so much, Mami Ruby. Cerebral lipstick. Ma. And a lot of pencils. Thank you so much. Napa M&M. And on ends. And usam ni siya. Oh, kadagan mag-chocolate eh. Oh, wait sa. Kani sabon. Thank you. Ma, kay papa ni mo, sapatos oh. Oh, wow. Ah. Kawa yung papaya. Basin ako yung kuha diya. Nakuha eh. Sapatos. Isa man ni sabon. Thank you, Mami Ruby. Wow. Taro ko panguasa sa lamisa yan. Naratol naman ta ni. Nilasa sa taklo ba ni? Ma, Oh, taklo ba ni ba? hala. Sila ma, magnangalanay Hala, na mga nice. chocolate ma. Pang design na. My God, nice, Mami Ruby. Thank you so much. Ma. Thank you, Mami Ruby. Wow. Chocolate. Napajudok. Wala na Oh, Kana eh. wait sa. Kuya, ano ba din sa butang ka? Ito man ang. Ana, i-plaster, ana. Gana, pencil case na eh. Ah, is this a pencil case? Yes. Ah, oo. Isa din eh. Ana na siya, ipapilit, ana. Ti, Tagsa. 90 ma. Green tea. Wow, thank you. OMG. Wala na yun. Pencil case. Okay, meron tayong pencil case sa 2, 3, 4, 5, 6. Wow, thank you, Mami Ruby. Pencil case. Oh, my. Oh, my. Ting. And itaro ka rin siya. Sa isa lang, uy. Oh my goodness. Thank you. Oh, Gana, lipstick ka thank na you, eh. thank you. Napajudagad kinat ko. Oh, green tea. Oh my goodness. Saan ito ibutang kuya? Panguasin ng gamit. Agoy na nga rato. Lonso ni. What is this? Ma, what is this ma? Ma, para sa mong kano. Wow. Yung green ba? Nung brown na ni mo. Wow. Thank you, Mami Ruby. A lot of notebooks. Napajudok. Ilan, masakit ako na. What is this? Oh, pang design. Ano? Thank you, thank you. Sana. Pangit. Big. Ma, i-try na lang. Asa na ito ibutang ni? Di notebook tanan niya. Parang notebook ko. Oh, tea. Hala. Palami sa tea. Ako, Jay, oh. Yes, where you die? Baka mo. Bako, Yes. ma, mulkin mo. Dili Kaya, kay pang ikaw na notebook ba? Hala, a lot of pencils. Thank you so much, Mami Ruby. Napajudok. We think we can give this to the kids. Oh, Ma, kita. oh wow. Thank you. Oh, this is the cover. Ang napajudok, pisil kasi. Oh, man, nakataklog mo. Ano na sa kataklo? Oh, nice. Para na sa tea. Oh, ito nga sa ato. Nabakat sininari. Oh, perfect. Oh my, Oh, what is this? Ito ni siya. sila ni siya. Isa- Pagkaon ba rin eh? Sa man ni Mami Ruby. Pagkaon ba? Isa ko. Reusable ice cubes. Ah, ice cubes. Ano ang kaon? Kaning ipa-ice ni mo kuya. Ice cubes. Ha? Dili tubig ra ni uy. Tubig na yung soda na niya. Napajudok. Soda mag ice cube. Sudlan og ice niya. Lagwa pa kay ang mga cubes. Oh, kung Pero mga mas siya kay butang sa freezer ya. pagkaon mo. Ah, pero unya ra butang sa diha kay ato Ha? lang. Hindi mo kita ni ma. Ha? 10C. I don't know. Oh my, What is oh my, it? what is this? Thank you, coffee mate. Oh, kuya, buti usa. Ma, pupulang ko mo yun. Ah, cute. Napakil. Napajudok. Skupo, Rudy. Naratol na tayo. Ipakita sa diri lang. Yung kanan. Ah. Ya, ma. Nasa na siya. Wala, napuno ng mesa. Okay, no, mga sulatanan notes. Ito pa na ba? Papel. Jacket na ko, jacket. Mm. Jacket pa rin, jacket mo. Tapos na
Habol na. Nalang, sa mga kasexy lo. Raday, jacket. Sina. Kay ko jacket to. Nara ang habol, Mami Ruby, thank you. Imo ni lang. Imo ni habol lang. Wala sila. Ito na. Hindi niya ako. USA. USA. Hindi na ako eh. Pero sanda ano. Yan sa atong itanawon ang shoes ni Dodong Kubkub. Ako na sa ma. Wow, yes Ay, ga. frame mo. Mama, Oh, frame. Ma, Ako kayo. frame. ay kinsa man ni ka? Ah, kang Junard man day ni. Ha? Junard, imuha ni. Kisa Junard. Nagwapa kay ang shoes do. Kisa Ako, ano? Junard. Mang Junard, ay ni, di dali kang. Nay duha ka tubleron. Ako na na. Di kang Kuya Junard ni. Unsa mo? Junard, imuha di ay ni Junard na raw nakasud sa silupin. Oh, kudugan mo bro. Oh, masama. Design na, be. Ay ruler dai. Rulers. Ruler ni kayo. Pink. Napa na sa kilid. Pars. Pilit-pilit man eh. Please. Sad. Brazil. Thank you so much, Mami Ruby, pang design sa tong Daghan sala. sa ubos oy. Magnet nga roller. Fini mo ma. Magnet. Nescafe. Wow, thank you. Nescafe. Paris sa Coffee Mate. Maro ang pili nga roller ma. Magnet. Magnet siya, nice. Nga po pambahay. Barbie. Di man, Barbie. Tape mo na eh. di man niya. Ma, Barbie ma. Di, nagpilit lang siya kanya. Ano siya ikuha niya? Tape mo na ma. DVD dai. DVD. You sure? Barbie. Tanaw na. Oo. Barbie. So, man lang tao na. Okay. Nescafe. Kasi yung pang ukay, uy. Nungita na, badagan na kasi. Yes. Butang ko. Bahatag sa tong kids. Kasi yung giukay sa ilang. Nama, sa ilalong. Dugan kayo. Isa man nga. Sabon. Wa may, dry na lang eh. Kanang kuluran ba? Sige, manaaw na ta sa clothes. This is the clothes. Wow, nanatay pang, nanatay pang kuan, pang, sani pang OOTD. Thank you so much, Mami Ruby. Nice kaayo. Pagpuyo ba? And then, wala, nice day. Pang fashion ni mo ni day, oh. Fashion. Raman. Daghana ni mga ice cubes. Ay, Bi, ara, Bi, oh, kaigo ni mo ni, Bi. Oh, nice. Wow, mga pantulog. Ma, Nice. muragatas mo. Mga dagko. Ang sinina. Sakto kayo. Wala, day. Siksi ka ni, day. Muha ni, day, oh. Ayaw mo na. Siksi lagi ni. Ano sa may mag-ukay da doon? Basi na apa. Ay, malong. Kami unsa man ni Mami Ruby, kurtina. Wala, thank you. Ma, parain mo mo. May kurtina. Ma, Thank you, thank you. gana, guys, cute pa ni. Dara, hala, ka-sexy do. Ano, jacket. Ano eh. Umuha mo ni Jim. Kini. Umuha na. Thank you, thank you. Kini. Murag akuan eh. Pink lang. Wala, unsa may design, ani? Akuan eh. Hingga. Anak ni, anak ni. Hindi ya. Man, Hindi kayo ni mo niya eh. anak ni siya. Wala na Sa mga yung boss. puot diha. Wala po. Wow. Rosin. Eh, boy, oh. Gusto mo niya. Usara lagi ni kakuan. Style mo na. Unsa man? Style. Style mo. Good Ni na. style niya, uy. Wala. Buta tayo. Jacket. Madahan kayo. Ang design. Isuot ka na dito. Sir, hala, Bi, bagay ni mo, Bi. Wala, thank you, Mami Ruby. Hala, nice. Nantay pang OOTD. Nice. Siya rin. Paano yun? Ano ba kamay tata sa boss? Pang OOTD naman ni Mami Ruby. Thank you so much. Hala, do, nabay pang kuan, pang swimming. Oh my goodness. Ako Hala, na. thank you. Nanadyo ko yung swimsuit. Ako na. Hindi kaigo ni mo. May kukunoy. Pagligo na. Magi mo ni ma oh. Hindi tayo jacket sa. Wow, I like this. Ma, magi mo ni ma. Aman, Jacket na. Alam sa ba? ano style ani ha? Oh, this ano siya, fashion. Fashion.
Kasunis yung rutong to. Tara, gano'n tagpang OOTD. Sila, Ano ko na design sa siya una, dahil. Ano ano ba? Oh, Diba? nice. Mapay lang jacket. Nice siya. Sino Sakto ka kayo. papa niya? Uy. Hindi niya kaigo. Papa, kagamay, anak. Ano na? Asang jacket, Bi? Hala, bagay ka ni mo, Bi. Ipagitan, Mami Ruby. Sarap na yun. Uy, katulad. Ayun, Wala. Thank you, Mami Ruby. Kani, kita na kay ko min mo ya. O ako ah. Kaigo na ni mo lang. Ni kay ko na ko eh. Thank you so much, Mami Ruby. Nice. Imo guro ni mo. Guba mo. Ma, Isa may style, ani? sa man ni? Okay na na, atuloy pa yung sito. Unsa day ni siya ba? Style sad ni siya, style. Fashion. Sa man ni siya? Style na siya, Bi. Dagan ka na sa ilang. Kani, para ni si imong hotdog lang mo. Lang, imong hotdog. Sa man ni style? Uy, imong hotdog, oh. Ah, egg sa likod unsa ba? Oo, egg sa likod mo niya, tubangan. Pangsapo siya, nice. Yung sa niya natadog. Ay, salamat. Nanatay ko an kanang pang-anak. Thank you, Mami Ruby. Nice kaig mga tela. Yan, mga nice ang short. Hindi, pang fashion na day. Nice ka day. Ay, kaigo dyan din ako, wala. May pang belly dance. Belly dance. Belly dance. Belly dance. Mapajud mo ako. Lak mo eh. Ini mo na lang. Tahal way, tahal. Napajud. Kagamay eh. Kini. Kanino man kay ko na ko. Oh, kana, Di Bi. de. Dako nga. Thank you, Mami Ruby. Igo de. Ni di de. Pambabay mo din ma. Pero mo Pang kaigo fashion. na, wala, wala. Uy, pangbay, magud na, Bi. Kani ba? Mo ni lang. Kani pambay ma. Pambay. Kay naida ko sa kan. Mo man ay old style sa una. Ala ka, nakakitag jacket si Inday. Hello, nice. Oh my goodness. Nice. Oh my goodness. Puti kaya? Oh. Puti ana eh. Dali na kayo yung buling. Come on. Dilok ko eh. Pang ano sa una, oh. Ano, pang intakpan ba? Style sa una. Bukad ang pan. Kani yan sa man eh. Uy, oh. Unsa na? Style na niya. Tensa. Katong nagbitay lang. Unsa na? Kani style? Style niya diha. Uy. Ba't lang? Hala, kung guro na os, ano? Quintas Oh, man eh. kitas. Quintas of sing-sing. Is this real? Yes, mag, ayamang tester. Tiinin na yun, eh. Ano ko, ano eh? Ibta daw yung, ambi daw ang kuhan niya, kanang gunting. Gunting daw yan. Gunting sa. Matangtang na naman na, oh. Ay, ito tama. Ano ba nilagan mo na? Pari siya, kwintas o kuhan. Ano yun? Sing-sing. Wala na dyan sa abos. Ano po? Kagubot sa mga, Alam mo, nato mo. wala, nice, Mami Ruby, I love this. Ano na? Pangtulog, lamig kay siya sa panit. Record na mo. Ha? Record na. Hindi mo na record. Diamond tester. Nice, stretchable. This one. Tayo Kana t-shirt naman, kay ni ko na ko. Oh, kana. Hindi ko ba? Suot ko siya dahil. Tingnan, di kay ko ba? Ano sad? Kani, dako, kay ko, kay nina ko. Di kay ko. Na, pantulog, lamig kay sa panit. Look, Diba? same ka na eh. Kambal mo, ano? Papa na. Hindi kay igoy, kay... Pambay mo, ni. Alam mo, Parehas? ma, Lahi na yan. anak kayo, ma, pamili ko. Asa daw yan? Kana daw kuya?
Kini, pariyan yung doon. Wala si Andrew, nakakuha gid siya. Kambal din ni. Ay, tagsa mo niya. Muni uso. Wala nagibagi pa uso naman nila bago. Pauso. Kano nung Dario, kini ba paan? Wala day, siksik ay ni day. Diritso ano purol. Sige ni. Ang kagita na eh. Wala to anak. Ito mo ni. Yara. Nice. Kana yan sa nga style na yan. Ay, muni day. Mermaid. Oh, kaya ko rin Mermaid ako. ba? Suta naman. Ay, mo din yung sapatos ni Papa. Pares yung color. Mura kayo, ako nga. Gano'n ba ito? Uy, di mo Ang bata man eh. Saan mo ni siya? Saan kayo? Saan may pala? Squad. Kani day, kaya gunin mo lang. Ma'am, saan ni? Ano, panglakaw. Gitari. Kani naman, kay ko na ako. Hala, 60 kayo ni Do. 60 kayo ni. Thank you, Mami Ruby. Panaan na siya lang sa style, anak. Hala, nice. Kitang tiyan. Everything. 60. 60 kayo. Kitang tiyan ni Zel. Burot. Kaya mo Oh. testa. Nadakuha niya eh. Aman. Inas na yun. Reachable man siya ka. Lapis, ito na. Lagyan na. Dagang gigapis ma. Ginsan mo ni mo. Sa jacket mo lang. Kuha ng mga pangkuan niya. Nagkaya na niya eh. Ano, original akos. Mga ani mo ilaghan kayo. Mga ani mo. Oh, kuya, tagsa mo kuya, di ba na si t-shirt sila Bilang black? kayo ni oh. Saan mo na, Bi? Mag-spaghetti na ka? Hello, nice. Oh my God. Tagsa mo na iya kay duha mo na. Oh, Mahir ma. Yung oh fashion. ma. Asa itong paano? Wig ba? Asa kong wig? Dala ay. Ah, dara kang papa. Gani ara. Dara o papa ni mo. Lo pariyan mo ito ganyan ma. Ah, terno sila. Your Ano daw? leggings. I-wear daw ba? Your leggings day. Ani uron sa man eh. Mm. Ko ano? Giputos na para di magubot. Murutay. Naiwig, usara ka buk wig, Tita Maldits. Ano ko na wig? Sa mga tubangan na ni. Oh, wow. Hala, nice. Patry ba? Uy, nice kayo ang wig. Oh, para siyang real. Para siya real nga buhok. Hmm? Shiny kayo. Mugawas ko, ingunani akong buhok. Okay ka? Di. Ha? Naman sa likod. Murot mas. Di, itago man ako akong buhok. Itago man gud ani ang buhok unta. Gani. Mo man Kaya yun. mong testa. Tiririt. Ang bina lang. Wala na. Hindi na mo tatangon. Singot. Na nakapili na tag ate. Kuha ya ibutang sa lamesa. Balik na Napay yung ito. sila. Kaya ipakita din dari ang lamisa. Oh. Kaso lang wa man naka-arrange ko ah. Sige, ana. Ako, si mama. Sure ka? Ilad. Ara, ang Balikbayan box. Oh, gaano kayo? From Yoy Zoe. Hindi ka doon. sa man Italy? From Bukos ni. From Ruby Tomlinson to me, myself, and I. Sige, butang na diri. Fit na ang ninja. Ito muna ba rap? Sikat ka face. Oh my goodness. Dito ya. And Kita ang wan. that's all our video for our unboxing. Hala ka. La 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 la. Hala ka, naunsa naman ni. Magka pa rin magnaman mo. Saman. Ni mystery. Mystery. Ano ang hair? Sila Hala ka, wow. protect ka try ba? Try daw siya. Isabit ya. Wala lang. Ay, mama. Nangabog. Isabit eh. Ito
to star, oh. Oh, may mo, matag ko to. Ayan ang atong hair. Thank you so much, Mommy Ruby. And I love this. Oh, thank you so much. Nala ang wig. Usa raman ka buok. This is the wig. Aha. Pero ko sa na. Mairit ka lang pa rin na. Uy, mahal kaayo siya do. Pila? $10. 10? It's like 10K? $10. Thank you so much. $10, 450. Oh. Ayan, mo na ni ang mga sulod mga bay, no? Sa atong package pamay na mo diha. And this one is cubes. Ansa ni? Singan ani? Isa ha. Mangita sa tangan. Reusable ice cubes. Ayan, reusable ice cubes siya mga bay. Na maninda tagpalamig. Mo ni siya atong pa-ice nito. Oh, pwede siya reusable siya. Tayo na ko sa nagpada kung saan ni buslutan ba ni unsa ba? Di daw buslutan pag hayon. Ayun, daghan kaya itong nga reusable ice cubes. And ito ang chocolates diri. Tulo ka M&M's. Dagko kayo putos, no? Okay. 11 ounce. 323.2 gram. Kada usa, upat ka buok. Duha ka pula, duha ka yellow. Ayan, natay beans. Large, 5 beans. Ito pa na istadihan sa una. O kani mga mixed chocolates by Tutsi. Ito na? Tutsi. O of course, natay duha ka box ng organic tea. Green tea. Yan. Ay, Diyos ko, matagal tayo makapahinga, ano, sa pagbili ng tea. O natay Hershey's diri. Ako sad kay nga box. O Hershey's. Fun size. Itong gagmay nga size ni siya. Tulog ka putos. Sa duha. Tulog. O na po'y Snickers and mix siya Snickers, Twix, Milky Way and Musketeers. Natay brunch candy corn. Duha ka putos. Dagko kaayo. Yan di asad tay kuan diri Angry Birds. Mix pud siya. Natay dako kay nga coffee mate og coffee. Dapat siya tayo sudlanan sa tea. Ay! Rakog na maligya diri mga bay. Yan, pamain na kayo. Napuno akong lamisa. Yan, napa diri Okay. Itong lapis, pencil case na to na niya atong lapis perting dagana. Colorful pencils for girls and boys. Thank you so much. Mami Ruby Tagyam. Niya, pamain sad mo diri. Na ang box na akong sininaan mo ni ang sabon na decorations atong sala. Okay, mga classes sa mga dahon yung pang sabsabon. Natay mga pang fashion diri pwede daw ni sa ulo, pwede pud sa liog. Inangutan ako para asa-asa ni agtang o sa dughan. Depende raw na ako sa agtang sa dughan ba. Kasi pwede pud ni sa hawak. Itong lantahan niya. Na itulo ka buok Revlon lipsticks diri mga bay, no? So, mo ni iyang sulod. Ansa ni kaning ansa ni? Ang sulod ani is 1 lipstick, 1 lip gloss. Ito yung lipstick niyan. Ito yung lip gloss. And ito yung lip liner. Ayan. Thank you so much, Mami Ruby. At sa napakaraming damit na pang OOTD natin. Ayan. Ang daming damit. My goodness. Gani, B. Time sa biha. Ay, sagkuan.
Yan mga bay, pamain na mo diya, pamain. Oh, pamain na ta, pamain. Wala ka akong sala, nahimo naman yung kuan ka ng tindahan, oy. Okay? Ara atong dining table na puno na. Natay daghan kayong notebook. Sobrang daming notebook mga bay. Thank you so much, Mami Ruby Tagyam. Thank you sa iyong efforts, and to Daddy Danny. Thank you so much. Thank you so much, Daddy Danny. Aning tanan. And naadiri ang para kang Junard na ingalan. Kang Junard, jud ang naingalan. Junard. Yan. And let's see what's inside. Be! Oh, let's see what inside. Nangusyuso man ta ni kang Junard. Eh. Muna imo ha, Junard. Naingalan ni Mos. Yan. Ay! Tubleron. Duha ka buok. Sige. Ito na ibalik og sulod. Isa pa. And a very nice shoes. Murag bago pa. Bago kayo ang shoes. Wa pa dyan na magamit. Ayan. Very, very nice shoes, Junard. Okay. Yung sa pa. Chismosa man ko eh. Ah, t-shirt. Wow. Oh, kaigo kay na ani mo, Junard. Ayan. Sunutan eh. Junard. Sige. Sa pa kuya. Partner dyan na sa imong shoes, Nard. Duha ka buok. All. Bago tanan. Maura. Wala na ilain. Sige. Ibalik nagsulod. Duha ka t-shirt. Isa ka shoes. And duha ka tubleron. Junard. Anihan na ni diri. Balay. O niya. Ako na bahala nila. Mama Irene, tagsa daw taning lipstick. Tita Maldives niya ka ng wig. Tita Maldives daw na. And ay sabon. Bahin na na ito sabon. And of course, ang chocolates. Daghan ka ayo ni. And thank you. Thank you so much. Thank you. Nahimo ng tindahan